Scout so kagya ko makabibi? Ino ko to, anto na yung papagdaniran. Hilux sa white. Hilux sa white. Ano? Tapos na piperan ako ira na minisisira no di ko kung pagda. Ay do, lawak ba? Tapos na katid man to na motor man ako wala na pasayro niya na wata. Tapos na so parang kurot subok yan na. Ay do. Madakal siran. Ada pala. Na. Nagkel ka na kurot. Ay tigina inisin ako niya no pagda ako. Madakal siran. Nanapad ka? Anapad ka? Kaso mga lewat na Nanto na ipapagdaniran, nababan. Hilux sa white. Ay na, kailangan na ma-action na ito, no? Uy, buong. Doon yan talaga, ya. Daman na tauropan. Dab na tauro, oh. Nabasi sa kuwan. Saan sa ginanakuan? Sa ginana mga mangga, ah. Sa ginana mga mangga, ah. Ay, sa Ubaya, Palawan. Panawagan ka saan? Antipapaw. Nari, miya kakuwap sa wata. Nari, lawak bar. Nakadagdagal sila na grupo. Kagiya? Sa makalala, mama? Nari, lawak bar. Milay niya na benar. Tiyawag ka niyan. Papunta kami ro nakuan tapos na may misiran. Ati gumalaw na din yung natigyan po yung sina. Nari. May nadili ka doon sa na may kubiglaan eh. Yung masira na. YouTube ba? Yung benar. Uy, sa kalita namang mo report sa ako, ano? Dapat na ma-action na ito kasi alangan sa kalit. Dapat yung mga kuwan, Dapat na mga saan ma'am. benar-benar may kakwa makabibigag iyo. Nadirong pagda. Niya lagoy. Uway, may lang mga lama mati na ulay sa kapagda ka, nadapagda. Ay, may natigiran na nga di ka lugat lumala guli. Nasa mo muna ka tungo na pagkalalag na ira. Eh, di ka lang pagkalalag, matinadogan mo tarikab. Next time adiga dun, plalakaw sa mada padigka. Sabi nga, yun kasi pinay ng mga layo ka. Nabigyan na nayawa ko nyo na pinirasira na. Yung pera ko pinayaw. Ay do. Na, di mo pumagda. Nakamod mamuto ka.